again sa mga channel guys, Kin and Kim Family Vlog. So karon guys mga tumila ati Monica kay naami ihatod nga. Sa kay naman milakaw lagi karon so si ate na amang ngay papaliton para sa birthday ni Tatay Ariston. Kaya mga chikiting karon man gud schedule sa ilang lakaw. So na timingan mampud lagi guys nga na schedule ron. Then saan man na nga si Kuya Gail mo may isang request sa mga chikiting. So karon guys matumiog kanang tagbilaran sa timingan man nga kuan ni tatay damo na mo hatod na milas ate og pang cake na mo nga tung tatay. So happy birthday tay sa imong adlaw nga tawhan unta nga hatagan pa kag og maskil nga panglawas na guys kita-kits ra tay la ate kay modalit sa trabihat. Hapit na mila ate guys. Gira tayo sukpa ba na pastilan hana-hana ang tagmaot taning agwang. Dala mi lati guys. Kay nami pili kami ipapalit. Sa ate ra bang mara ipadang ate guys. Kay nami lakaw. Ya guys, dala mi sila ate. Palit na kay friend. Kare palit kay nami lakaw. Di man mapugngag mga bata kay gusto man mananaw. Okay ra. Masaya pananawon ko no. Uli na mi guys. Dali na mi kaadto dari. Gura mi naghatod atos. Papalit na mong patay kay nalagi mi lakaw ron. Natataot mo larga mi. So maglarga na mi ron guys. Kay excited naman sila sa puya. Excited na ming tanan sa excited naman kanamon ba? Sini. Muta. Ato meron guys ha, tagbilaran. Thank you so much Mama Marilyn. So kita-kits ta dito guys, inig abot na mo time. At mo ato miros ko an. Magatang pamirog series. Tata, kana. Hadir. Agbag. Kuya ra. Para dada ya. Namin nila guys. Kay. Bro. Excited ang mga chikiting. Ha? Wow, di naging mo sapatos sa isuti kin. Abot na Midares Mercado guys. Paabot sa Midares series. Padung sa Tagbilaran. Yeah. Huwag kami nilas papato pag-ibalik sa manghod guys. Hindi man may makasas sa kamotoran. Bang kagag motoran. Madagtang kabaw. Ayan. Mag-wait sa amin guys. Ang sakyan. Gusto mo TikTok la. TikTok. Again kay natapan. Lia. Si Lia, tapan sila sa papa. Ano man na? Kuya Gail. Here, guys. Kuya Gail na to. Ang igagaw itong naikon guys, conductor to. Na-timingan naman sa Midares Lambas series. Kita-kits na guys. Ito sa Tagbilaran. Excited na guys. Guys. Alam sini. Excited guys. Sleeping elephant. Sana guys. Check it out. Sleeping elephant. Okay. Yan. Wala man daw check ko on. Elephant king na to. Sa tayo mo nakita Kim? Hadap. Kita ko mazagdagat ka sa tayo sa lipaza to ah. May dagat na to. Lipaza ko man makod ni Baziha guys ya. Si pangutas bang sa may kuto na nang ilaga na takbon ka na. Snack na mga chikiting guys. Ipangtasan. Ha? Snack na ikaw Kim? Ha? Snack na Kim Kim. Guys, na-timingan na mo ni Monica. Kadungan. Asluway. Ang lipatan Kim-Kim. Nasakain sa ngati ito ah. Ang baka na rin sa resultahan guys. Kaya tagaluway yun. Tapos sila kayo. Kim, lipay ka Kim na ate Kim. Ha? Bye-bye.
Des Capilia, Santa Cruz Chapel. Ano guys, tulay nga daan to ah. Motog tulay nga daan na. Ana miss bago ni Agi. Motog daan no. Motog daan guys, naputol. Guys, abot na sa ICM guys ta. Island City Mall. Guys, abot na mi guys. Wala na sila makakaubanan. Yan. Padong namin nga to guys. Sa Island Mall. Kita-kits mi ni Ma'am Marilyn Bailander. Kita-kits na po mi nilas Ma'am guys. Kim Kim guys, mag-18-18. Mag-18-18 si Kim Kim. Na guys, Island City Mall. Yay! Ito na may restaurant sa ICM. Dapat ikitin laguna na naman guys. Gano'n na. Hindi. Sa ICM. Ha? Basta naman ka. Karon. Guys, kita na po Miss Ma'am Merlin. Nice one. Kita makita ka? Hi guys. Anak ni Ma'am. Can you buy a ticket? Yeah. Then, nagsini excited na matsikiting guys. Kin, arang ng taong lipada makatanog sini mo. Cute ka, Jo. Ato ning Kim Kim i-dribble. I-dribble. Na guys, ipapili na silang Ma'am Marilyn. Okay, nawa. Asa? Uy, no, asa good. Chush, no, hala kitchenware mag-ijahaman tanawa. Pag kitchen. Awa ito sino pang kitchen to no ija ha awam asa may imo pala wow nuka na ko ala sana all thank you Ma'am dali wow minta makan ni Mambi Barbie di ka ganahan Barbie ala kana be nice cute ka ajo wow asa may mo be murag halos tanan man mong ganahan Kim dali asa yung ganahan duaan sapatos or kuan to sapatos to ka guys papili silang Ma'am Marilyn ug sa ila ha duaan ba sapatos si Nina pili hala asa yung ganahan be butterfly or kana wow uy ala ka nice wow karabi kay nice ka azubi asa may mga hanbe kana or kani ha white di ka ganas pink o kana kuno isang white Ma'am o di ka danang pake kan mag engine kaya ron tong imo kong warsahan wala ginawa ganahan ka na dari Ma'am wow maka princess na ni bi hala na guys pili paru-paruji sakto jud na guys sakto jud paru-paruji paru-parong bukid hala Kim sakto ni pang paru-paruji ni mo na hala oy sana all na paru-paruji wow hala Ma'am tanaw na mili na hala
Kanang di ka matumba. Wow. Wow. Oh, this one. Okay. Angkas. Angkas. Ha. Di-remote na ako sa dyan, ha? Ha, angkas. Hala. Wow. Lalalala. Gato pa, assist pa. I-assist pa. Sige. Assist kau. Assist kau. Ano guys, pinili ni Kim Kim. Hala, ginoo ko. Natudupit. Tanawa, ma'am. Tanawa. Hala, ginoo ko ang Kim Kim. Ibutang tungkot. Hala, ranggara ang Kim Kim. Wow, ipapili si Zang Mama Marilyn og bike, guys. Sana all. Wow, agin sa kuya. Wow. Wow, very nice. Kadzong color. Thank you, kadzong ma'am. Inyo nga, ano may inyo nga? Agin sa mga kuyas. Tempain sa mga kuyas, ha? Ayun man. Karon sa sila, ma'am ba? Ta. Okay. Ta. Asan ni? Isa kayo na lamas Inday na. Isa kayo na lamas Kim Kim. Yes, ano? Kin be. Ken. Wala, nawa na. Organize ka adso. Kaya na may batang nagbahik sa sud. Sabi ni Paz sa mga chikiting, guys. Ikaw na ni ma'am og mga gift. Grabe. Salamat ka adso, ma'am. Nasuod na good tama ko sa Video. video. Sige na bigla agay ka. Na guys, sakay na pud may hagdanan nga mudagan. Skin kinaguna. Ang dagko na nga bike bi. Naikasya dari ma'am no. Dari kay murag di ka do busy. Dari mo bayad guys. Ano mo, ikaw na. Abi na bibi ka. Abi na bi. Una mo. Gata. Guys, dami dari. Bayad abi dari sa mga pinilis mga ticketing guys. Mga gipapili ni ma'am. Magigiganahas mga bata. Pagbay ka Kim Kim, sa topid ng paru-paro di. Sa diapit sang di ah. Wala, ginuupo. Dahil ka Kim Kim guys. Remote control nga truck. Wow, daghan nakadukotsun dari sana all. Grabing garang Kim Kim guys Oh, pastilan. Sana all. Haralay pa dyan taos mga ticketing guys. Kung nagilang mga gusto na palit ilang mga gift. Gikan ni Ma'am Marilyn. Ang dami rong sini guys. Hawid Kim. Kim. Elia. Para sila guys, yeah. Nagbilin man mis mga pinalit. Tapos ground floor mangibilin katong bike ni Kim Kim. Hello guys. Guys, palit sila popcorn. Banay mo kuya be. Bani kuya Swan. Guys, order sa ma'am o para panihapon. One bucket meal. Lia! Na-enjoy ka bisa kuan? Minions? Sini? Grabe enjoy yan nila. Uy, ikaw Ken? Sana all. Nan kas Minions? Ikaw Ken? Nan pagka? Grabe lipayan nila guys. Uy, ikaw pa? Nalingawan o. Ikaw be? Ha? Guys, ang order sa Midarin, yeah. Ito na-order sila sa Mama Marilyn. Ito na to guys. Kaya magnanda na to sila. Kita-kits na to ilas ma'am guys. Kasi ilas ma'am ka. Alipados mga ticketing guys. Katong mga gipang regalo ni ma'am nila. Nice ICM. KFC. Nice KFC guys. ICM. KFC. Kim, ho Kim. Elia. Kim. Elia. Kim. Mga tuman meron nila Mama Marilyn guys. Enjoy ka sa mga chikiting. Lain na po daw mga siniyat ang tanawon. Enjoy kayo? Check na to guys. Sa'yo mo? Nahiwag mo man. Sa'yo mo? Ha? Sa'yo mo? Laag ka?
Duaan, to pa dato, tara tong paano ron, nga tuon. At lagi nga tuon, natong paon pa. Ama magibilin, lagi lang mga duaan guys, to na to. Bus. Guys, milig t-shirt si Papa Gabriel. Okay, diyan na, nakapili na sa padir-dir. So in love, around dyan yung hamuta siya. Ilia! Buong nas pa pag sunod-sunod. La, sunda pa pa. To na. Saan na? So sila to. Ilia! Ali, day! Kim! So, ano man yung tago na nice ugan, char. Minsan man kang mami. Isang claim na may sa mga pangbilin nga, kare, mga, de, paro-paro ni Kim Kim. May bike ni Kim Kim, guys. Yehey! Na, ali Kim! Kim! Ilia! Dali, aring ma'am, dali! Guys, sakay na may tricycle kay mga tumis baklayon nila sa Marilyn. Kim, excited na Kim? Tutay lang ma'am? Sila skin-kin guys. Mingkutsog si ato skin-kin mo sakay nila sa ma'am. Hindi man may masigo darhi. Oh, ato sila dito. Okay, ito lang sakyanan color red. Ano sila sa ma'am guys, to ah. Guys, sunod namin nila sa ma'am. Sunod namin nila sa ma'am. Saktan na. Una sila guys. Kami, dari nila kuya. Das kuya sila. Father. Ilia, where's your bike? Oh, sure. Excited na kami? See you there. Baklayon. Amis baklayon guys. Laagmig baklayon. Okay. Ano guys, ICM Island City Mall. Guys, ugma, mabalik kami diha ugma guys. Eh magpabugnaw. Amig halo-halo. Okay. Ano guys, Island City Mall. Merit ribbon. Ano guys? Sana all. Ito na guys, to. Kami naglaro-laroy kanina. Guys, kita tato ilas Marilyn. Nagsam-sam minaturon sa nakari drive-drive ring kim-kim re. Hala. Stilan drive rin mo yung bike bi. Wow, sana all. Excited na ka? Ay mo paru-paro ji. Nakit sa rito guys. Ano sa kuya guys, kaya tayo ipalit to. Sa Alvas. Oh, burger daddy. Ano na? Ay batang ikapoy guys ya. Ikapoy pao naga mo paru-paro ji ikapoy guys ya. Loob sa ulo. Ikapoy ka paru-paro ji. Sure. Ikapoy ikaw paru-paro ji. Kasi mag-bike pa man ka. Mag-bike pa man ikaw. Dali. Guniti. Tayo sa daw si mula rin bulsa. Sama ni siya. Hey guys, nagabot na to ilas Ma'am Marilyn, mag-bike na skin game. Thank you so much Ma'am Marilyn. Oh, lipay ka sa mga chikiting. Ilas kuya guys, patanawon mo dito silang ipang pili. Mga remote nga saksanan. Mauna tayo mong saksan yung ulis siya. Kakin mo pa yung saksan. Lagi mo paner. Tayo mong saksan. Ikaw drive na rin. Si Papa mag-ride sa bike ni Kim mo i-ride. Agamot katong pinalit ni Kuya, katong pinili in last Kuya Kin ni Kuya Gail, mga remote, grabe ka mga kaadyo. Salamat sa kaadyo, ma'am. Marilyn, thank you so much kaadyo, ma'am. Hanggang sa kaadyo ka. Guys. Then namin guys, dahil sila ilas Ma'am Marilyn. Wow, alam ka cute, kaadyo bang mga fish. Dami silang bye guys. Mga laki, kung gusto mo, dire. Para mga laki, ano yung kwarto mga laki? Na mga laki dari mo. Oh, tsa, grabe ilang kwarto gap. Intul-untol na sila dari ron, ma'am. Hindi untol-untol. Yes. Wow, dan nami guys. O ana mo na ni ganahang Kim. Guys, ay naglaag dari ilas ma'am. Wow, dahil mo pong kuanan. Grabe rin ka. Ma'am, ugpot-ugpot sus Kim dani ron. Guys, nakaabot na may dari ilas ma'am sa baklayon. Sama rin ha?
Hala, ang kabyo dari guys. Wow, hala, grabe ang kabyo. Kazu, tawag pang patanawon guys. Hala, grabe ka nice kazu. Wow, overlooking. Hala, ang kabyo kazu. Hala, uy. Wow, orang ka nice. Insa na. Oh, huy mo. Hala, orang ka nice kazu car. Pinalit na ni ma'am. Unsa man ka ni ma'am? Thank you. Halo Kubi. Yan na guys, mo na nagipili ni Kinkin. Wow. So guys, pamilakan. Pamakita man dari gadus akbang las ma'am. Grabe, uy. Hala, orang ka nice man kaso dari mama. Lantaw-lantawan. So guys. Hala. Mana excited na dyan kaso Kinkin. Kaligo mo niya. Minsan man kang mambi. Sa isang gift. Ha? Iring. Maguwang ni maguwang pang kuya. 13 years na siya ma'am. 12? Ah, kuya. Kadanga gram mo ya. Mabuti rin kundi nga Dugay. katuging rin. Basin. 12 years old na siya guys. Na 12 years na rin siya. Dagang kuan dia. Yeah guys, the Scooby. Ito ah. Kabalo man siya kuan day, mamingwit. Ano ba? All. Tapos ito ko. Char. Akong kinugos anak ni Sir. Galondo. Naragila ha. Torag inzo ma'am si Kihor to ha. Katong si ma'am. Kalipot ko nga na Santan Awon. Shout out mi diha si Kihor. Jadi kana dawis na sa guys kana na. Tsaka to sa to man pamilakan. So guys, makita ba ninyo? Murag makita man siguro ninyo. Ano na? Pamilakan. Wala. Wow, warang ka-view. Parang kaputi ka jug isang bus tingali diha. Naghanap kuan dia. Daghan man din na mo diha. Little man. Excited si Kinkin galing kay wa pa mo under. Kuan. Kim guys, hala, grabe zede. Sige pa magduwa. Kaya sa magduwaan guys, sa mga pinalit ni ma'am. Hindi pa kimo, ano tang-tang isa. Ito mga duwaan nga ragi pang malit ni ma'am ni Ja. Kanina, panangtang ng Kim guys Ito pang isang bike, lagi palit ni ma'am. Wala, salamat ka Ma'am Marilyn. Thank you so much. Dami guys, dari kwarto nilas ma'am. Sana all. Dami dari guys, kwarto nilas ma'am, Marilyn. Deres Kim. Kasi may duwa bi. Ano isang mga duwaan guys. Isa nang ipamangkag. Pang palit sa jaglutuan. Luto-lutuan. Isang pang arti, day sudlay, may kimpit. May kimpit. May samin kana muna siya guys. Kana siya pang lutuay ni Nija, kitchenware. May takub. Tapod. Guys, munang makakuha ni Kim guys. Takub na Nija. Thank you so much kazo ma'am. Di pay ang mga chikiting. Tapos kuya, tikangkang tanog TV. Kana all. Let's go Kinkin. Sana all. Nailang kuan. Wow. Grabe. Nice lagi mo higdaan ng Kim. Kutson. Wow. Nice higdaan las kuya. Kutson guys. Nice pa sa kaso kwarto nila. Sana all. Thank you so much Mama Marilyn. Ugma na na yung mga kuan guys. Kari, di na pang katag naman na yung Kim rin. Isang masidlanan guys. Silang mga duwaan. Pastilan. Tanaw pagsalida. Yan, tikang-kang.